Maayong adlaw ka natong tanan. Ako di ay si Judy Onda Boreta. Mas naila sa akong mga amiga o sa akong pamilya nga si Bimbim. Ako nataw sa Barangay 5 Talakag, Bukidnon. Aduna ko'y duha ka anak, si Sarsar o si Ashley. Si Sarsar nahuman na sa ihang kurso nga Bachelor of Science in Criminology. O si Ashley ang akong anak na babae kasamtangang second year college in nursing sa Xavier University, Cagayan de Oro City. Ang akong papa mao si Arsenio Dawugan Unda nga mas naila nga using sa ihang mga amigo o sa ihang mga parente. Ang akong mama pod mao si Virginia Gomez Molinas Unda ug mas naila nga Virgie sa ihang mga pamilya sa iyang mga amiga o mga kaparentihan. Ang among kagikan lumad gyud mi nga taga Talakag. Ako kasamtangan nga barangay kagawad sa Barangay 5 Talakag, Bukidnon. Gani nag number 1 kita sa niagi nga barangay eleksyon. Ang akong bana mao si Police Major Cesar Riboyon Boreta Jr., usa ka admin officer sa Police Provincial Office Lanao del Sur sa Marawi City. Ako naaghat sa pagdagan tungod kay nakita nako ang kadaghan nga problema sa among lungsod sa Talakag, sa atong lungsod sa Talakag. Una sa tanan ang problema sa mga kababayenan. Kung kita mahatagan og higayon nga makalingkod sa atong konseho sa Talakag, maningkamot ta adunay mag-represent sa para sa kababayenan. Labi na gyud katong mga gindaog-daog, katong mga single mom, nasayod kita nga adunay balaod nun nga giduso para sa mga single mom nga unta matagaan gyud kini sila og igo og insakto nga budget para kanila. Og tungod niini mahatagan sila og mga projects sama sa mga livelihood. Ug ikaduha nga atong nakita nga problema sa atong lungsod sa Talakag, ang mga problema sa atong senior citizen. Sa ako lang, sa akong nakita sa atong lungsod sa Talakag, feel nako nga wala na distribute equally ang kani mga benepisyo para sa atong senior citizen. Nagwonder ko nga no nga daghan pa kaayo mga senior citizen nga angay na gyud unta makadawat sa ilang pension, but subo kaayo palandungon nga daghan pa gyud kaayo ang wala gyud naka-enjoy niini. In fact, isip barangay official nakita nako sa barangay level ang among mga senior citizen daghan gyud kay gamulo nga nganong wala sila nakasulod sa or wala sila nakadawat sa pension. Ang akong nadunggan nga kung naay mamatay ayha lang sila makapuli. So kung kita mahatagan og higayon ato gyud nang pangitaan o pamaagi kay nasayod man ta nga naa na may balaod niini nga ang atong mga katigulangan, ang atong mga senior citizen naa na gyud sila share sa ato ang funds sa ato ang gobyerno. Ug isa pa, ato yung i-educate ang atong mga senior citizen kay daghan niini wala pa na enroll as senior citizen even sa atong municipal level. Wala sila kabalo sa ilang rights, wala sila kabalo sa ilang benepisyo sama sa mag-own sila sa senior citizen card para nga maka-avail sila sa mga privileges sama sa mga 20% discount kung magpalit sila og goods, ilang medicines ug mga unsa pa na nga uban nga benepisyo. Kung buligan kita sa panahon nga kita gyud mahatagan og chance nga makalingkod, ako gyud nga kinasing-kasing nga paningkamutan nga ma-represent nato sa konseho ang mga kababayenan, kabataan, labi na ang mga bata nga mga gipang daog-daog ug ang mga katigulangan. Isip kandidato as municipal councilor sa lungsod sa Talakag, ako nagahangyo kaninyo nga unta buligan ninyo kami. Dako ang akong pagtuo nga sa kampo ni Engineer Earl Navarro, isip usa siya ka licensed engineer o isa sab siya ka nurse. Naagid siya igo nga background para sa mga basic nga problema sa ato ang lungsod. Og uban sad sa atong umaabot na mayor si Jong Sulata, nakita nato og unsa gyud siya ka sinsiro sa ihang pag-alagad sa atong lungsod sa Talakag. Gani nasayod ta nga nahuman gyud siya sa iyang tulo ka termino isip usa ka municipal councilor. Og akong gihangyo usab kaninyo dili lang para sa akong kaugalingon. Ang akong mga kauban sama ni Councilor Pinky Tinoy, isa siya ka licensed na midwife. Dako gihapon kaayo ang iya makatabang para kanato sa problema sa panglawas. Si Councilor Jethro Sabang, isa sab siya ka nurse, isa siya ka nurse ug isa sab siya ka negosyante. Og si Councilor Tulits Sulatan nga usa ka civil engineer, nakita nako nga dako pud puhon ang iyang makatabang kanato sa atong mga infrastruktura nga proyekto. At bansab kanamo si Andre Lulumpinay, si Cons Jomar Dopendi, o si Cons Jovin Cabasa, o si Cons Stephen Cabahog. Ako gyud nagahangyo kaninyo nga unta suportaan ug ubanan ninyo kami sa umaabot na eleksyon.
Daghang salamat.